Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ay, bahala siya, uy. Nahinanok naman si Kapitan. Mubiya na lang sa ko din eh. Huwag yun makauna-una sa paglili man lang si Potensyano din sa ang apuhan. Mura sa dugituyo sa Ginoo nga. Maabot ka ining napita aron katabangan ako sa kap. Manghihin na lang una ko. Sa dili pa ko mo pauli kay ganina pa akong nagsigig pugong-pugong ini. Murag dili na gid maagwanta. Oh, kala ko. Oh. Ma'am! Bastos! Sa to ko nakita. Nagubo siya og kada. Agay ko kamot! Agay kasakit! Piolo, nganong may pingit magas kasakit unsa ni tabo? Lalukpitan na ako kamot paglamba di mo sa pultahan, ma'am! Unsa? Ahain man. Ma'am! Ay! Oh, Ang akong ilong! Nalambahan sa pultahan, ma'am! ay ngano bang hilig magay ka magbarog yun doon sa pultahan? Ay! O ngano nagubo man katanan? Bastos man ka, uy. Nakakita ko sa imong... basta, pagsulob nagbalik sa imong sinina, diha. Baho kayo! Wala ko'y masulob! O wala sa ito alya din eh! Maungawa ko makagawas sukad ganina! O diyang nagtuo ko nga nakabiya na ka o mugawas sa unta ko! Masige pag-abli ni mo sa pultahan! Og nakita na ko ang... Ayay! Paabot ako diha. Magkuha kong tuwalya sa aparador ni Kapitan. Nakakuha na kong tuwalya din sa aparador. Huwaman ko na lang sa ding t-shirt og karsonis ni Kapitan aron makailis siya. Og di na ako makita ang iyang dakong... Ay, kahugaw na besa kong huna-huna, uy. Nakakita ko og dili na ko angay makita. Pasaylo mga langit. Huwag itaon to na ako tuyo ang makakita ko kingon ato. Ingon ato di ang porma. Kada... Oh. Ay, sa gining piolo ba? Iya gining sa... Ayay! Murag sip-o na gini ay. Ganina pa ko din sa sud sa panyo niya, naghubo ra. Nalabhan na hinuon ako ning ako sinina nga nanimaho. Pero dili na ako mahimong isulob ug balik kay basa kayo. Musabot panuhot na ko ani. Piolo, Ma'am! dawata ang tuwalya o. Ni-assay sinina ni Kapitan. Ako sa gihuman aron may mailisan ka. Salamat, ma'am! Ma'am, Ha? ang tuwalya og sinina. Oh. Dawata. Salamat. Isira na nako ag balik ang pultahan, ma'am? Ha? Ako isira? Oo. Natural. Sige na, isira na. Sige. Diyos ko. Murag kinahanglan na kong mga umpisal ini. Nakakita ko sa dili na ko angay makita. Kada ko sa iyang... Ay... Ingon pabitaw ko, nakasa na gid akong mga mata. Salamat sa tuwalya og sinina, ma'am. At lang unya ni Kapitan pasalamat. Inig uli ni mo, ana. Laban ko sa ni, ma'am.
Sa dili pa nako iuli. Dili nimo palaban ni nanay nimo? Kaan, tiguang nas nanay eh. Nya, ako paging palabhon sa akong mga bulingon. So, ang imong uyab ang manglaba. Wa pa sa kuy uyab. Karon? Sukad! Pakakon. Lisod ba tuhuan nga wa pa ko maka-uyab og sukad, ma'am? Lisod. Sa imong bayhon dili katuhuan. Oh, kaya nga naman. Ang sabi akong bayon. Gwa. Basta. Kasagaran sa mga lalaki karon, wag tuo ang uyab ana. Pero wa ko maapil sa kasagaran, ma'am. Bahala ka. Dili man sa ko interesadong maminaw. Di sa ko interesadong mahibaw ana. Niya pa day mo? May kimigawas kag balik sa imong kwarto. Mamauli na ni ma'am. Ikanay bahala ni kapitan. Ma'am, tana. Ha? Tana. Let's go. Hoy! Hoy! Kaniyot lang! Unsi ako ni bahala ini! Hoy! Yulo! Nganong ikuptan na mo ang kamo ni Denise, ha? Nganong ibitad di mo siya? Hoy! Ibalik si Denise dire! Hoy! Shit! Maklagot! Dilian akong nakatagpilaw inina, oy. Human ko makaligod sa akong banyo sa kwarto. Pa sa kuitog tibok gabi, igod. Tinhi pa rin sila. Ilagi na yung giyatiman si Lolo. Tao, may noon. Dili sa tunako kaya nga timanos Lolo, kung ako rang usa. Kabaho atong tiguangan niya, hugaw pa yun. Ew! Kalood. Kasukaon mamanggani ko. Bisag na gunahon na lang ko ato. Hangtod karon. Hey! Be, liliun ako, Bi, kung nahinaan pa ba? Uy, naghayang ang tiguang. Dagnang nga pang bapa. Lain na di ay kung matiguang na, oy. Bidli na kitanahon. Sus, gikanis Lolo. Kung chicks pala ni siya, nga naghigda, unya, naghayang. Jesus! Tuparan din ako. Uy, gusto. May kinahinandok pa siya. Suway yan akong pagitag balik ang iyang butanganan sa kwarta, be. Hini-hini lang, ha? Haim jud kahat niya hipos ang iyang kwarta, no? Muhinay ko sa pagsubi. Ako naman natanaw ay ang aparador. Ang ilawom sa kama, ang iyang lamisita. Asa pa man, ha? May sekreto ba kang butanganan si Lolo din sa kwarto para siyang kwarta? Wa man sa jud ko makakita sukad. So yan ko gani sa pagtanaon sa kang kaakoy, we. Basin pariya sa salida ba? Sa TV, may sekreto nga taguanan din eh. Maabiling sahog. O baka kining bongbong. Tagsitagtaong ko ni sa paghikap ko. Kinahanglan. Hangtod na makit-an ako ang iyang kitaguan nga kwarta. Makit-an ko lang kato. Paldo na. Hay! Kinahibaw kong dako kay tinipig ng kwarta ng tiguanga. Wa ka na unyay mahimo, lo. Oras na makit-an ako ang imong kwarta. Kinakasiguro ko na dili ka na usab mahinumdum ni ini kay giango-ango ka na. Suslo, matay pa ka, lo. Lipay pa ko. Lo, misigaw yung mga mata. Nabiso siya sa paginawa. Lo! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!